Martes, mga bata. Kumusta tanan na itong mga amigo, mga amiga, labi na yun sa tanang mga nagpaminaw, nining ato mga aso ni Kuya Gulyat. Kumusta ang tanan na itong mga kaigsunan diha sa Toledo City, sa ato ang amigo nga si Kuya Nick Pipito. Good morning, maing hapon ni mo diha, Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito, maing hapon po ni mo diha. O sa kanang mga bata nga na ginoong karunog doon, Pepe Tablia. Thank you kayo, salamat kay inyong tanan. Unya, doon na to inyong magpag-greet na ako lagi taon kay sige silang paminaw dito sa Jinsan kuno taon. Always kuno sila naminaw dito sa Jinsan Ed man siguro to'y ako lagi ito taon mga bata mga kasama. Anhin lang kita sa unang adlaw sa kung aso ninyo ni si panauna nga naguluhan ang diary ni Estila. Ang kasuwatan ni si Ate Jocelyn Pundok Algunog yapon niya directress, si Ate Martis Palba Albores, yung atong spinner Kuya Joel Binsi, ang manager sa Bien Aqua diha sa Babag Babag 2 or Babag 1, Babag 2 wala diha or Babag 1. Unya ang atuang soundman wala ay umaabot atong konsihal sa Basak Pardo si Kuya Ricky Bangis Garing. Ang atong recording audio editor si Kuya Ariel Mangkaw, ang tag-iya sa ising bending installation idabaga ni Kuya Randy Tayan. Okay mga bata, ani ang unang adlaw sa kung asoy kanino ang diary ni Estela. Congrats, Estela, congrats. Thank you. Tapos ka-start grading na to, congrats. Bangan sa imo. Thank you. Salamat kay ninyo, ha. Salamat sa inyong pagpalipay na ako, ha. Congrats Estela. Thank you. Kadako biyag ni Sinistela na siya na top 1 ron. Salamat. Salamat. Oy, Sheila. Happy kayo. Ano sa mga? Congrats. Top to classroom. Wa ko malipay, no? Ako magiging antay top 1, Rodan. Consistent top 1. I can't believe it. Ikaduha na lang ko sa tong class. Shit! Tuwa na si Mom Day. Ay, magpaabot lang sa next subject na ito nga teacher. I am happy for you. My beshi Estela. I'm happy. Apan, may ihongong ko rin mo. Ihongong ko rin mo. Bakit taas ni magbuhok? Akong iwahin. Ano mo magdunggan. Kuwan pa minaw. Doon na kita classmate ba? Na ang naong mugtok ay tanaw. Mugtok. Murag ka ng gisabitan ba? Gibukatan. Murag ikaw itan ang kanang dagway o one sack of rice. Kinsa man. Yang ano sa di ay. Look. Nasa ito nga tumangan. Look, nagpanlingit na to. Ay, bangag sa ilong. Ay, si Sheila. Bitaw sa lain kasi tinanawan ako. Okay, Ber. Pasagdahi, bangag sa ilong. Ang akong diary, kuhaon ako sa kong bag. Isuwat na ko nga malipayon ko rong adlaw. Ganina pa makaway tingog-tingog si. Ano sa mga? What's up? What's wrong? Naglagot pagyapon ko. Estela gyapon? Yes! You're right. Si Stella ang akong ikalagutan. Ang atong classmate na hambugera. Hambugera. Di man gud na ang hambugera gud. O si Dili. Hambugera anak niya. Natapuan lang sa atong klase, hambugera na kaayo. Nay, nagsigig niya si ay abot pas dungkan. Na jelly? Huh? No way! Silos. What, no? Para na ako, dili siya deserving. Natapuan lang na siya kay sip-sip na sa atong maestra. Di ba siguro? Shut up! Asa mo di kalaban, ha? Niyo or nako? Siyempre, ni mo gyud. Walang ko ni musugta. Kay ingon man ka, nga bata pa ta. Ingon ka, nga may gatas pa ko sa baba, sa dila. Kuyaw. Tuod sa? Nanguyapin ni ka nako, no?
Mao nang, mura jud kag kuyog baboy na ko eh. Well, Ano mo ka? Iknat mo ng kilay ni mo. May gihuna-huna ka? may tulo ko ka ipabuhat nimo. Makahimo ka gani ining tulo na kong ipabuhat nimo, uyab na ta. Unsa man? Dili ka kay di pod ko mamugkos. Yay! Yay ka! Gi-challenge ko na eh. Og mabuhat na ko imong isugo. May chance na gid ko nga magkauyab ta. Sa ato pa, magkauyab lang ko bright ini. Bright sa mong school niya, muse pag yun. So, deal? Unya, unsa man? Out of school na ta best, Iya na tagdaan ni. Kay sa atbang rabaya kung sakay, ikaw din hitong ining dakong tindahan. Sige, amping haming. Ikaw po diyads. Amping po, bangad sa ilong. Si, yan na. Gigulitan na ako si. Rodel, unsa pa? Boy, ikunukungan naman eh. Bito eh. Buhi ko ba? Ay, boy na ako Yan. nito, ha? Apil, ay. Natulala ko. Ay, pag-apil-apil ha. Aron, di ka masumbagan. Ha? Unsa? Terus ko muna ko. Congratulations, my dear. Unsa? Why? Nagpakak, bruha! O karon na niyang sumpay sa diary ni Estila, mga bata, mga kasama. Gisagpa ko ni mo nga makuisahan ni mo siya. Buhi siya, Rodel. Og babagi ng bayot aron dili na makalaban. Okay. Ay, sige. Bayot, doon ron, ha? Laban ron. Ikaw ka gina ni Kumo na ko, ha? Dili, Laban ni Kumo na. Siya, ayaw ko masakitin siya. Oh, apap! Gibag na ko na ni sister. Ayaw pa yun! Agay! Ay, pag-doon, ha, Bayot? Bayot! Dagan! Ha? Budaga to? Allah! Daoy! Wa magkadisugan lihat ang bruha. Ay! Abi ni mo, apa ko kupti itong Rodel? Ha? Ako mabugto ato. Ako yung mabugto atong siya lang. Bugdoon ka to. Sige, pero sagdi lang. Ugma. Ha? Kung ito mo ato, ito kailan atong teacher. Ayaw na lang, Chatan Nay. ako sa ma'am. Ayaw na lang. Di ko gusto masambok pa. Ayaw na. Ay! Bangag sa ilong, noncha! Moto'y angay niya. Ano gina? Inabti kita, Rodel. Paspas ang eksena ini. So, kung musumbong siya sa itong mga teachers, dili kita mo angkon sa itong gibuhat ni Stella. Uy, di ta mo angkon. Balag ibalas kanyon. Wanya kay, kuan man. Nahuman naman ang una ni mong gisogo. Ansa man eh? Oh, napaikaduha, no? O napaikatulo. Paabuta lang. Kasakit sa kinaurasan ni Sheila sa kumbukton. Ug iya pa kong gisagpa.
Di ko gusto nga mahibaw si Mama Sineta po. Di ko gusto nga magupa ang among adlaw. Tungod lang sa kibuhat ni Sheila na ako. Nasuko siguro siya nga takto na lang siya. Nga nung ikasuko man po niya nga, ikuram ako naning kamot. Huwag ko magtuod nga, maapsan ako siya. Ay, gilutuan tagi kasi imong paboritong sudan, anak. Stella. Wow, kalami sa tong sudan, ma. O, di ba? Mao man ni imong paboritong sudan, pinalagtob nga adobong baboy. Mao gina akong paboritong sudan, ma, Norma. Pero okay raman sad ko og di na ka magluto aning sudan na, ma, kay mahal na baya ang karni sa baboy ron. Ha? Basin ba, igurang halinin mo sa imong gitindang lamas og imo lagi palit og sudan para nato. Pila ra baya imong tindahan dia sa mga lamas? Naarabaya in taong kaskilid-kilid sa merkado nagtinda. Ay, pasag din na lang, good nak. Wa man sa nakuhot da ang akong kita arong adlawas pagpaninda na kong lamas. Gamay raman ang akong gipalit. Kay butilaw putag lami, uy. Sagdi lang, maha. Kung doon na ako ikaabag ni mo, muabag ko. Tabangan ta ka. Okay ra, Stella. Madapar manggod ako, good. Ang akong gusto manggod nga mo focus kasi imuhang pagtuon. Sagdi lang, kay makatiming gani ko nga dunay paabangan nga gamayng stall, muabang niya ako. Inadlaw raman ang ticket, anak ba? Aron ba nga mapahimutang sad nakong ako mga baligya, og madungagan ko kini. Kung alang unta si Papa, ma, doon na unta kay abag. Na, ay nalagisguti ang imong amahan, Stella. Kay sakitan lang ko maguna-una. Sakitan ko maguna-una sa nahitabo si mong amahan. Ana, sige na, mga una ta. Tay ba? Ay, doon na di ko giandam nga juice. Ma, nahuman naman tagpangaon, ma. Doon ako isulti ni mo nga malipay ka. Oh? Unsa man ka na, anak? Tapuan ko sa among classroom, ma. Diba sa una top 2 man ko sa second grading, karon top 1 na gid sa third grading. Ug sa fourth grading, maningkamot gihapon ning imong anak, Manorma. Congrats! Congrats, anak! Thank you, ma. Aban, dili ko naman tingali ka na ikatinga pa. Hanga naman, ma. Tungod kay utukan ka, anak. Ug labaw sa tanan, kugihan ug buutan pag yun. Liwat ko nimo, Manorma. Oo, asa man di ay maliwat. Ay, tay sa paragod. Ma? Karon pa ko makaklaro sa imong aping nga nadanagan sa hayag sa suga ay munaw. May bunog malagi ka. Ang duha nimo ka aping, oh. May lama sa bunog. Huwag tayo pa. May kinaurasan ang imong bukton? Ma. Kinsa na pa si pa nimo? Sultihi ko. Sultihi ko kay adtuon ko na nagpasipa nimo. Kinsa siya, anak? Kinsa? Gibugno siya sa iyang classmate nga si Sheila tungod sa kasina nini. Mga bata, mga kasama na piton kumugba sa sumpay nga kung aso ninyo ning simnauna nga naguluhan. Ang diary ni sila dili lang sa mga aso ni Kuya Gulyat. Kinitanan salit ka na to sa RMN Drama.